Sa dihang gibuhat sa Dios ang tao, gisultihan niya sila nga manganak og daghan ug pun-on ang kalibutan. Ang pamilya ni Adan ug Eva midako pag-ayo ug nahimo silang daghan nga pamilya. Naghimo sila mga lungsod ug mga syudad. Apan nakita sa Dios nga dautan kaayo ang mga tawo ug kanunay silang naghuna-huna sa pagbuhat og dautan. Naguol siya nga gihimo niya sila. Ang iyang kasing-kasing na puno og kaguol ug andam siya nga mohukom. Ihatag na ko tanan imong kwarta. Maluoy ka, ayaw tugpat ya. Agoy! Unsay nahitabo? Nakuha nimo ang kwarta? Kwarta! Kana aray mong gihuna-huna, di ba? Unsa man kun mao? Wala ko'y labot kung pila ka tawo imong patyon. Makuha lang nimo ang kwarta. Paghinom! Hatagi kog mainom! Dili mo ako ulipon. Ikaw na'y mukuha. Ayaw ko tubagag ingon ana! Ayaw! Ayaw! Maluoy ka! Palangga, ni anak ko, kumusta ka na? Maayo man. Kumusta man sa uma? Maayo ang tanan. Apa nakakita ko og makapag-uol nga nahitabo ang akong ig-agaw, gikulata na usab sa iyang bana. Oo, wala nagipaghigugma sa maong panimalay. Kanunay na lang silang duha gaaway. Usahay, mag-uol lang ko. Ngano man, Noah? Ang kalibutan nagkagrabi na gyud ka peligro. Halos tanan natong silingan gapangawat o gainaway. Gapinatyanay, usahay pasakitan pa nila ang ilang kaugalingong pamilya. Nganong dili nila makita nga sila'y gaguba sa ilang kaugalingon tungod sa ilang kadautan? Sakto ka. Kung makita nako unsa ang batasan sa atong mga silingan, giunsa nila pagtratar ang ilang mga anak. Unsaon nila pagpangabuhi ingon ni ana? Mao nga pasalamat ko sa Ginoo nga maayo ka nga bana ug maayo nga amahan sa atong mga anak. Kanindot nga alibangbang, Ginoo, pagkatahom sa kalibutan nga imong gibuhat, ngano ang akong mga silingan gadumili man sa pag-ilak kanimo, ilarang kaugalingon ang ilang giatiman, ug walay huna-huna nga higugmaon ka. Ginoo, dili nimo gusto ingon ana kami manginabuhi. Noe, nakita ko ang pagkabayulinti o pagkadautan sa kalibutan. Ug niabot na sa iyang limitasyon. Mao ang hinungdan ngano nga nakahukom ako nga gug-on ang kalibutan uban sa tanan nga buhi nga mga binuhat, apan luwason ko ikaw ug ang imong pamilya. Ginoo, gub-on kini ang tibuok kalibutan? Oo, magpadala ako og usa ka dakong baha sa tibuok kalibutan ug mga matay ang tanang binuhat. Apan maghimo ako og kasabutan kanimo. Magbuhat ka og usa ka arka nga kahoy ug butangi og alkitran ang sulod ug gawas aron dili makasulod ang tubig. Buhata kini nga dako kaayo, tulok ang dana ug usa ka pultahan sa kilid. Ikaw, ang imong mga anak, ang imong asawa ug ang mga asawa sa imong anak, kinahanglan mosulod sa arka aron maluwas.
Magdala ka usab ug usa ka pares sa kada mananap aron dili sila mamatay sa dakong baha nga akong ipadala. Ginoo, gub-on ang tibok kalibutan? Dili ba ka kini grabe ra kaayo? Bisag ang kalibutan gagrabi nga makasasala og nahibal-an nimo ang kasing-kasing sa kada usa. Kun mao kana ang imong desisyon, kinsa ako sultihan ka nga dili nimo kana buhaton? Shame, Ham, Japet, dali kamo, daghan kitag buhaton. Nadungog ko ang gisulti sa Dios, malipayon ko nga musunod. Dali na kamo, kita maghiusa ug magtinabangay. Buhaton ang trabaho, umanon ang arkaron maluwas. Musalig ka sa Dios ug sa mga gisaad niya. Tan-aw na to. Kini nga tabla maayo para sa pultahan. Pa, gipangita ko nimo. Shame! Asa man kagikan? Kinanglan nga tabangan nimo si Japet para dadon ang mga tabla dito sa sulod sa arka. Pa, dili pwede karon. Ako ug ang akong mga amigo na ay buhaton. Basig ugma pwede. Shame! Unsa man day ang imong buhaton kauban sa imong mga amigo nga walay kay oras para makatabang sa ako? Para lang, lingaw-lingaw gamay, maglingaw-lingaw lang. Naguol ako nga dili nimo makita nganong importante ang arka. Mao kini ang paglaom ug kaluwasan sa atong pamilya ug sa tibuok kalibutan. Kinanglan nimong masabtan kini. Sige, mutabang ko, pero mga pila ka oras lang. Gawas pa, dili pa ako sigurado mutuo sa mga istorya mahitungod sa baha. Ay, Shem, lakaw na ta. Unsa pa'y maghihulat? Nagsugod na ang party. Siyempre, enjoy ang kinabuhi. Balik na lang unya aron tabangan imong papa ni anang binuang ka trabaho. Nagusik-usik lang si Nui og panahon sa paghimo og barko. Bisan ang iyang kaugalingong mga anak, wala mo tuo unsay gisulti sa Dios sa iya. ang Dios nagsaad nga magpadala siya dakong baha ug buhaton niya kini. Sim, kabalo ka ba? Nga nabuang ni mong papa? Ayaw na sa pagtagda. Dali na, maglingaw-lingaw na ta. Sige, una na mo. Musunod na lang ko unya. Oh, murag mutuon ako nga si Sim na buang pud pareha siyang papa. Mga buang, biyaan na to sila. Maglingaw-lingaw na ta. Sige, dali na.
O Ginoo, nahumanan namo kining dakong buluhaton, ug karon ang arka andam na. Sa tanan niining mga tuiga, walay usa sa akong mga silingan nga midangop kanimo. Gihatagan mo sila og higayon sa paghinulsol, apan wala nila kini buhata. Karon, akong nakita nga ikaw matarong og maluluyon. Nagsalig ako kanimo, nasayod ako nga tabangan ko nimo sa umaabot. Noe, gituman nimo ang tanan nga akong gisulti sa imo. Nalipay kaayo ko kanimo. Sa 7 ka adlaw moabot ang ulan ug ang tanang buhi nga binuhat mga matay. Karon musulod ka sa arka kauban ang imong pamilya ug ang tanang mananap nga ipadala ko kanimo. Salamat o Ginoo sa imong pag-apil kanako sa imong mga plano. Luwe, mahitabo na ang mga gisulti sa Dios sa imo. Oo, niabot na ang adlaw. Tumano na sa Dios ang iyang plano. Shem, Ham, Japet, dali, tanawan ninyo ang mga butang nga pagabuhaton sa Dios. Tanawa ang mga mananap. Wala pa ako makakita og kadaghang mananap sa usa ka lugar. Papa, wala yun ko magtuo nga posible kini. Apan karon nagtuo na ako nga ang gisulti sa Dios kanimo tinuod gayud. Oo, ako nagduda usab. Apan kini katingalahan. Ang Dios magpadalagyod og baha. Salamat sa Dios kay karon ang akong mga anak nagatuo na sa paghukom nga moabot. Ang tanan mo dool, kinanglan ikarga ang mga pagkaon nga atong giandam para sa atong kaugalingon ug para sa mga mananap. Hoy, Shem! Gusto ba nimo makakwarta og dali? Naokay patrabaho sa imo. Gahuna-huna kapag gihapon og ingon ana, dili ba nimo makita nga hukman na sa Dios ang kalibutan? Aw, mao ba? Ug kana mao ang tubig gikan sa langit. Di ba? Binuang, nagsigi ka og ingon ana. Dili gyud na mahitabo. Dili mahitabo? Dili ba nimo makita nga miabot na ang panahon? Sa pipila lang kaadlaw ang tanan nga imong nakita matabunan og dakong baha. Dakong baha, dakong baha. Maura na ang sige na og kadunggan sa imo. Papa, ang tanan na andam na. Niya nami tanan sa sulod. Kini na ba ang adlaw? Oo, anak. Ang Dios magpadala sa baha karong adlaw ug siya mismo ang magsara sa pultahan. O karon, ang atong kinabuhi ana-ana sa mga kamot sa Dios ug siya ang mag-amping kanato. Unsay nahitabo? Ang kusog nga tubig na hulog gikan sa langit. Muna ba kini ang paghukom nga kanuna gisulti ni Noe kanato? Ang tubig kasulod na sa akong balay. Tabang! Palihog! Tabangi kami! Sala ni Noe kining tanan. Ug sa iyang Dios! Ang akong anak! Malumos na! Palihog! Tabangi ako! Noe! Noe! Gusto ka! Karon pasudlan nami! Shim! Gilingaw
mga nahitabo sa gawas. Tanan ang atong nahibalan, mga wala na. Mga tawo, akong mga igsuhong lalaki o babae, akong mga ginikanan, mga lumos, mamatay sa baha. Palangga, ayaw paghuna-huna ni Ana. Og ang tubig gikan sa kalangitan gibubo sa kalibutan sulod sa kapatan kaadlaw nga walay undang. Og ang tanang mga tuburan sa kahiladman nagbuswak. Ang tubig padayon sa pagsaka hangtod mitabon sa kinatas-ang kabukiran. Og ang arka ni Noe naglutaw sa ibabaw sa tubig. Tan-awa lang. Halos dili ko makatuo. Oo, tanan sa ilalom nasa tubig. Unsay atong buhaton? Wala na'y nabilin. Nahurot na gyud tanan. Si Noe, iyang pamilya ug ang mga mananap nagpabilin sa arka sa dugay nga panahon. Apa na hinumduman sila sa Dios ug nagpahuros siya og hangin ug misugod paghubas ang tubig. Mipadayon paghubas ang tubig hangtod usa ka adlaw. Unsa man to? Basig na ana yuta. Oh, katingalahan. Ang tubig mipaubos na. Oo, apan basig daghan pa gihapon tubig. Hangtod kanus apa kita maghulat nga magmala ang yuta para makagawas na ta? Wala ko kahibalo palangga. Basig dili na kaayong madugay. Usa ka adlaw, human halos sa usa ka tuig sa arka, si Noe nagpagawas og usa ka salampati aron mahibal-an kung uga na ba ang yuta aron sila makagawas. Ang salampati wala makakitag dapit nga pahulayan, busa mibalik kini sa arka. Pagkatahom ni ini, si Noe naghulat pa og 7 ka adlaw o gipagawas kini pag-usab. Sanga sa ulibo. Ang salampati nagdalagbalik bag-ong sanga sa ulibo. Ang yuta uga na karon. Kanusa kita makagawa sa arka? Hapit na mamala. Apan kinanglan maghulat pa og gamay nga panahon aron makasiguro. Si Noe, uban ang iyang pamilya, naghulat hangtod na uga na gayod ang yuta. Og misulti ang Dios kang Noe. Gawas na sa arka, ikaw, imong asawa, imong mga anak nga lalaki ug ilang mga asawa. Pagawasa usab ang tanang mananap nga kauban ninyo. Si Noe ug ang iyang pamilya nagbuhat og altar para simbahon ang Dios ug naghalad sila sa Dios og mga mananap isip usa ka sakripisyo. Ginoo, nagpasalamat kami sa imong pagbantay kanamo ug pagluwas kanamo sulod sa arka. Salamat sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo karon dinhi sa bag-ong yuta. Gipanalanginan sa Dios si Noe ug ang iyang pamilya ug miingon sa ila. Manganak kamo ug pun-a ang kalibutan. Kini ang kasabutan nga akong gihimo uban sa inyo ug sa tanang binuhat hangtod sa kahangturan. Dili na ako magpadala pag-usab og lunok aron sa paghukom sa tibuok kalibutan. Ug kining balangaw sa langit nga inyong makita maoy timaan sa akong saad.
gipanalanginan sa Dios ang tanang buhing binuhat. Og sumala sa iyang gisaad nga dili na niya hukman pag-usab ang kalibutan pinaagi sa lunok. Bisan hangtod karon wala na niya buhatan.